Kita tuh kuat dalawa na. Diwa ako na mo power mo. Ako mo po niya. Hubog. Nay magpalot dia. Ako boss. Boss ako boss. Ha? Ako palit ko. Salot ta. Dalang pratap. Sige, platat. Na kay bagko dire. Kare. Dara, sige. Dire na. Dire. Platap mga boss. Oh pratap ra. Katong Julen nga di gyud matagak patag jud kay dire. Ini patong si Julie nga matagak. Sige. Siya na payat. Platat day nay. Pratap. Sorry no. Oh. Oh. Isa kadai lang boss. Ha? Ngayon na lang ko. Importante. Oh. Sige, mana ko karon dia. Oh, gini. Sige. Ayaw niya na ako tiwason ni Paulo ni Kuan. Kuan ko. Motor ako, anak ko karon. Pertani ba kana? Sige. Oh, sige. Sige. Basta ka Brad. Ha? Basta ka boss. Tara mo payag ko kay gadali pug ko. Oh, sige. Bang. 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 Boss, kung kawasan pa. Kawasan ako. Wala ko niya na ito ko. Boss. Pre. Asan to? Nanok nga ipakwa mo sa kuha. Nawag ka nga. Kuan? Bang. Pakuha ni mo nya ka pa rin nakpan eh. Sige. Sige, gadali na wag kining barbershop mo. Para mo to. Gadali po to. Sige. Gadali po to. Pare, ito sa kay kung kabiro gala kay para ma panang alutan lang ito. Bang. Pakungutan nga dito mo asalo. Bang. Idadalan ako ng bar. Naong ay. Ngalutay ako. Boss. Kami sa amin ya. Ulit sa amin, Ray. Pre, sa amin? Tara sa motor, na. Bang. Ako, barbero magidadalan ako kasakay kong motor kasi gibinuangan niya pag alot ko kuan. Ano sa amin? Sa amin eh? Pahak, magplata para ko ikot. Sa amin eh, boss na. Iwa ko na mo pagkalat. Ano to kami dili? Paano? Bang. Sorry, mga utay na. Bang. Taro na. Bang. Bay, taro. Sobre. Taro ni ko. Ako ang request plata.
Walang si upawan ko. Ada yang tago deh. Wangi ko kumantay kali nasa to ni. Dabuang ginug ganyan ako ginug. Lah isukan itu anak Ada Plata ginug. Tahu yo. Salawa gipahakan ni na kuan. Plata mo gi-request. Pero gipahakan buang berbedua. Pakita to ba talawa na. Diba ako na power mode. Ako mo po niya. hubog ka na Diba? Ako hubog. Nakainom mereka. Nakainom gamay pero tinalo akong bayan. Gapalot ko. Akong gi-request. Plata, ganun, sabi ni. Talawa na. Talawa. Usagi pahakan na. Ya, sabi ka tiwa sali karon. Ang likas daw. Oh, talawa oh. Suna. Tarong kong bayad. Ako ang gi-request. Plata. Dada ko kayo. Tapos singot ako. Dako yung singot. Kinukot sa'yo ha. Plata pa akong gi-request.